tanan, nag-igsunan ko diha ni Kristo. Karon tig-isaulog ang solemnidad no, sa balaan nga lawas o dugo sa atong Ginoong Hesukristo or the Corpus Christi. Nining pag-atubang nato sa kining virus, pagsugod ni good ni ini, kita nahibalo og unsa ka importante kining pagkaon no? Ug nakabantay mo sa mga news ug bisan gani sa ato ang mga lugar naay manghatag og mga ayuda, mga pagkaon no? Ang matag usa nga pamilya maningkamot mulinya aron makadawat sa maong pagkaon. Dili nato makita ug unsa ka importante kining pagkaon sa ato ang kinabuhi. Mao ni karong adlaw ato ang tagaan o dakong pagtagad no? Kining kalanon nga naghatag kanato og kinabuhing dayon. Mao kini ang lawas o dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong unang pagbasa diha sa basahon sa Deuteronomy, ang mga katawhan sa Israel nakaabot dito sa Promised Land diin human sila nakalawig no for 40 years sa kawanangan no sa disyerto. Diin sila ilahang na-experience kining kagutom no kining kalisod sa kinabuhi. Apan unsay nahitabo kanila, wala sila pasagdaan sa Ginoo. Gitagaan sila og pagkaon sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. O gani naapay tubig nga gikan sa bato. Apan unsa may giingon diha sa unang pagbasa, sila nagkalisod-lisod no? Sila gigutom. Apan ang Ginoo nitugot niini tungod kay iyahang gisulayan ug asag yod ang ilahang pagtuo, ang ilahang fidelity ngadto kaniya. Sa panahon nga dili smooth ang kinabuhi, unsa may ang ilahang kumusta ang pagtuo no? Mao ni nga gi-allowed sa Ginoo nga mahitabo o ma-experience sa mga taga-Israel no? And then mao man sila nagmalipayon tungod kay sila nakaabot sa maong gisaad nga yuta. Apan hinumduman si Moises nagpahinumdum kanila nga kita dili maabot ining lugara o dili pa lamang pinaagi sa grasya sa Ginoo sa iyang paghatag sa iyahang pan o sa tubig. So dito makita na pod og unsa ka importante kining pan no sa kinabuhi sa mga taga-Israel. Sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo ni sulti kanato nga kinsa kadtong mukaon sa iyang lawas og dugo diha sa Eucharistia makaambit sa kinabuhi ni Jesus. Mao gani nining ato ang gisaulog nga santos nga misa, the sacrament of the Eucharist, ato ang madawat ang tinuod nga lawas o dugo ni Kristo sa bayhon nga pan ug bino nga ato ang pagasaluhan no. Mao ni nga ang himuon sa pari is a great mystery. Di nato madawat ang tinuod nga pan o gini ato makita lamang sa mata sa pagtuo because physically ato makita is plainly nga ostya. Apan in the eyes of faith we receive the real body and blood of our Lord Jesus Christ. Mao ni ang gipahinumdom ni San Pablo. Niingon siya nga kita nakig-ambit no sa usa ka pan nga mao iyang lawas, sa usa ka kalis nga mao ang iyahang dugo. O kini mao si Hesukristo. O kini gikan sa langit nga mao ang naghatag kanato. O kini siya iyang gihatag kanato aron usab kita makadawat. And that is why ang challenge nga ato ang puy-an og unsa ang atong nadawat diha sa Eucharistia. Sa Ebanghelyo, si Kristo nipadayag nga siya ang tinuod nga pagkaon og ilimnon nga gikan sa langit. Kinsa kadtong dili mo tuo kaniya og dili mo inom sa og mukaon sa iyang lawas ug dugo, walay kinabuhing dayon. So again, the importance of the bread no and wine, the body and blood of Christ nga maghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Karon unsaon man ang pangutana, unsa may hagit niini alang kanato
samtang kita padayon nga nagasimba, padayon nga nagadawat sa iyang lawas ug dugo. Una, kinahanglan nga kining Eucharistia mahimo nga devotion sa atong kinabuhi. Devotion. O kita sa atong mga balay, ada atay mga devotion nga himuon pag nobena or unsa pa diha, kining Eucharistia, we make it as devotion sa atong kinabuhi. Siguro kita nahibalo nga pagsugod ni ining maong pandemic, gididaan kita sa pagsimba. Apan karon nahini kita ni balik. Og sa pagdili ato pagsimba, dito nakita nato og unsa ka importante kining pag Eucharistia, no? Mao ning uban na guol, no? Bisag mas musimba diha sa online, sa TV or sa ilang cellphone, lahi gyud, no? Nga naa kita atubangan sa balay sa Ginoo. Mao ni nga di nato makita og unsa pod ka importante ang pagdawat sa Eucharistia. Mao ni nga ang atong paghimo niini kinahanglan nga karon nga hinahinatag balik mas lalum na, no, ang ato ang pagbalik-balik sa simbahan, ang ato ang pagdawat sa ang lawas ug dugo. Nga dili ra unta siya nato dawaton as ustia, but atong dawaton nga unta siya mahimong parte sa ato ang kinabuhi. We make the Eucharist as devotion, no? Nga unta mahimong parte sa kinabuhi. Ikaduha, mahimo siyang practical, mahimong life-giving kanato. Tungod kay mao man atong gituohan nga maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. So, ang challenge is ato puy-an ang kinabuhi ni Kristo. Ato puy-an kining maong Eucharistia nga naghatag og kinabuhi. Og sa usab, kita usab makahatag og kinabuhi ngadto sa uban. Mao ni nga ang ato ang paghimo niini dili ra unta matag Domingo, no? Mao na nga og naatay time every day na ay good musimba, no? Makadawat sa lawas o dugo sa itong Ginoong Jesucristo. O kini atong gihimo because we believe nga we become what we eat, no? O kita padayon nga magkaon sa lawas o dugo sa itong Ginoong Jesucristo, kita maningkamot nga mamahimo usab kita pareho niya maghatag og kinabuhi ngadto sa uban. This is the challenge of the bread of life, no? Mao ni nga sa atong pagpadayon, sa ato ang pagsimba, ato ang tan-awon atong kaugalingon. Naabag puyo si Kristo sa akong kinabuhi karon, kining pan nga akong gikaon, naabay makita nga kabag-uhan kanato, naabay lalom nga pagpamalandong sa kinabuhi, isip magdadawat ni ining pan ug bino. Mao ni pagsunod ko diha ni Kristo sa ato ang pagpadayon ning Santos nga misa, ato ang pangutan-on ng atong kaugalingon. Is my life a bread that gives life or a poison that leads to death? No? So, this is a good reflection for us, a question, no? Nga ato ang balunon as we continue to again go back, no, diha sa atong pagsimba sa atong Ginoong Jesucristo. Amen.